Hi mga bay, good morning. Nami karon diri sa Pindasan, Mabini, Davao de Oro. So pangalan nga beach view daw ni nanda diri sa beach view. Gusto ta mo kuan diri so siguro naka-ari na mo diri or wala pa. So karon nga panahon na nga makakita mo sa mga views. Tara, let's go. What's up mga subscriber o mga viewers, no? Sama sa giingon ni Bailando na kami sa Pindasan, Mabini, Davao de Oro, which is among gi chill o relax among kaugalingon, dili lang kay focus sa trabaho, panagsal aglaag pod kuyog ang among mga nagkadayang pamilya. Tara, ubanan ninyo atuon namo sila, nagprepara sila sa pamahaw o buwing pauli kay nag-overnight ni. Tara, ito na ta. Nagtuloy sa mga ka-over na dito sa kuan. Dito lang kami naligo dito sa beach view. Sulaw kay adlaw. Karon paingon namin sa among mga kauban dito. Amo tamong itor sa among sa beach para makakita mo sa mga view diri sa Pindasan, Mabini, Davao de Oro. Ano man din sila bay? Dili oy, tayo lang po salte. Ano? Vlogs. Manabo ni ba? Karon ano? Ano na ta? Karon tagang kay mga tao diri oh. Ligo. Diri. Kuanan karon ng Sunday, so family day. Family day, tama. Family day. Puro vlog. Family day, so dagan jud mag-ari mga pamilya, mga aligo. Napakailaw. Relax. Si Pinsan Jipoy. Tama lang. Oy, shout out. Pinsan Shout out. Watch out mga animal. Shout out pala. Yung mga ano, partido sa iyang asawa nga side. Sama side. Gikan sila og nasa Tanglaw. Naglaro-laro po sila diri sa Pindasan. Sa video. Okay, go. Dere mo katingala kung murag na ili kay nagulan kagabi. Ano na bod? Ang atong mga kaubanan ng layas na. Di araw ng mga kauban, parulo na sa muli. So muli na daw mi. Bali na mi muli. Napo yung mga nagkadayang motorista lahi-lahing chapter from Duhali, Davao Men, Nighthawk Riders of Davao Incorporated, Valencia City, Kalayo, sa Tignon. Lapak sa po sila. Chill. Dili lang kay trabaho, relax po. Manguli na mo, ma'am? Manguli na mo? Uli na Dito nga bahin ay mga nag-tent. So, kung magdala mo tent, libre. Kung wala mo tent, pwede po mga arkila diya. Sa ilhang Kaya kay-istorya naman kayo, tent. Paano po? Pwede, Roy? Front. Pwede ra pud adlaw dagan jud mo diri. Ari diri sa beach. Naganda iyang riders, dagang Riders guys. na mali. Shout out sa mga riders. Shout out sa mga riders. Panabo ni bay. Panabo ni bay. Panabo ni bay. Thank you. Saman. Asa man akong helmet? Ha? Hello day. Nara mo to sa lamisa? Ilala sa dito. Wala man natarong ay. Ito na mi. Sayang. So lagi po ng safety protocol. So maglista po sa mga pangalan, sa mga kuha niya ng abot. Ay, narao, akong jacket. Guys, shout out ko ninyo guys. Shout. May bili ni Gwan. Ha? Lapad kayo ang amenities, mga parking area, mga motorista na sa mga four wheels, lapad kayo ang parkinganan. So, wala problema.
Kala magdagang service. Imbis nga amo pa unta mong itor or i-viewing na mo ang nindot nga dapit, pero kay pag uli na mo sa amo ang cottage, nag-expect nga naglumbaanan na sila pamutos muli. So muli na sad mi. Bye bye.